Sus, paita na dyan kayo ani nga sitwasyon na, oy. Ako na lang di isa nagtaguyod ani mong pamilya ba? Kay si kuya. Sus, noo ko, nung saan na iyang pormo, nasa niban, mo na siyang munggulod nga bata ba? Pero may gani, kinagahil akong mama magbantay. Sugo niya sa paringri. Uy naman si paringri day, oh. Paringri! Alay, sagot! Koy! Oy! Koy! Koy! Kanang, naman? na tawagan ka ni mama? Ay, katong mubantay sa mong kuya? Oh, oh. Asa yung kuya? Right! Hadlok na gani kayo paringri, no? Di na ako makaya, oy, kung ako pa'y magbantay, kimura kong nagbantay og buang nga pitbull. Ilag ka bala ka, Koy, kay nana ko'y nakitaan. Nagpadala imong mamag 1 million. Sarog ba tayo makitaan? Ha, 1 million? Binguang mo na, oy, nga isa kasi mana, pakisa dito sa abroad. Buritong ko kayo niya akong mama ba? Ano ka balo sa kuwan sa mong mama dito, trabaho? Wala. Gusto kigaling sa katsubong. Katsubong? Katsubong. Binguang, ano siya, mag-helper daw siya dito. Katsubong. Ay kabala ka kay nanay nakitaan, pero sunod adlaw pa nato siya masugod. Ay, giatay, mag-antos pa dahil kuhaan nga iskadlaw pa. Sige ra, eh. Ya, unsa na yung kuya? Chikoy, ali, dula ta. Na, bahala ka rin, di ko magdula ni mo, oy. Muli, di man ako pa rin, ako yung imong dulaan. Mugay nang dilik mo sugot no, ngay. Pag ako yung kadula. Dulaan! Dulaan! Oy! Huwag di mo bayo. Wala ka diya. Gusto man, asa ka pa rin, ngay. Dulaan! Dulaan! Run. Tama na, kuya. Tay ka, Koy. Anong nadamay mo ko dire? Dulaan! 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 Paring ni, saan naman nato na eh? Koy, sige lang, Koy. Nakoy plano, Koy. Munaog ko halipaton ako. Unya pagkahuman, baba dayon. Sabot. Sige, sige, sige. Koy, ako lipaton, Koy. Ay, tumulag! Long time no say! Uy! Dulaan! Oh, musta? Dagan yan! Lanon sa pre! Dulaan! Dulaan! Uyapan. At least naluwas na ta. Uy, ang sama na yan! Sama na! Tara, Koy, manawag na ta, Koy. Dito ba ka na ugan niyo eh?